Hala, amigo! Kasi na magbutar hoy. Kumusta? Kisa na unit pre. Ay, ako pre. Imuha ni unsa man ni? Mo ni pre? Installment ni? Didili, gi-cash na ko ni siya. Adala ka basta. Ito amigo Dili, si Kanan raman ni pre. Reader si Kanan. Okay ra. Gas. Why na una-unaon? Wala labot sa ulo niya. Unsa man nga model pre? Kuan, 2018. 2018. April 2018. Okay Ay, pagyapon. ano dahil yung sa karaan na ng 2018 nga, Kuan? Di, ako pa na pre. Apil pa na. Apil ba na? So, dili pa ni siya behind. Dili pa layo sa Pero di man ni sinaw ang taon Sino gali pre? Yan, nagkapalit tayo sa... udo ani. Ay 31k. Dili pa bunog, dili pa bunog. Ito kaya ni pagkapalitan ako pre. Inampingan pa sa tagiyan eh. Maka-proud kasi pare ni bay. Maka-proud ka everybody sa panin mo ni pre kay pugihan mga tao. At least, kita mo yun mo. Sa kumaning kamot, di ba? Oo, kaayo. Ang gabi, ginahimo na akong buntag. Wala. Pero basta, dili pa ni behind, nga ni nga mo dili pre. Goods kini pre, goods kini. Naka-rimset na nabayan ni pre. Dako na ako gastuhan eh. Ay, oo. Awa. Simban, Ay, naka-blasto. oo. Naka-plasto na. Ang damutso. Nakakalkal. Ligtas kayo, ligtas. Litis. Pero layo na kayo na sa imo pre. Ready rip ay ni mo. Utang mo na akong credit. Pero at least, brand new jud siya, di ba? Bro, utang man mo kay Gasman. Oo, noon. Oy, way problema ba? Ano yung good friend, ako'y kwarta, instead nga ako ang kanang magasto pagod, gipalit na lang dyan ako aning motor. Kaya para na ako'y magamit-gamittud ba? Nay padulungan. Ay, padulungan. Nga na po kay makita sa mga Tama, nagbuhat. mau gani. Reader. Proud kayo no. Reader, pa dyan at chup kayo kay Reader. Kyle po jud. Sino po jud? Gabi oy. Kanya, pre, di sa di ko magdugay. Paasis ako kay napakoy lakon. Sige. Nakitaan lang man muna ako direct. Pagkayo ayo pre. Ay, siyempre. Gas gas. Wala. Pingan ako ni kay Reader yan. Marino. 2018, kapag tayo. Grabe. One start. Oy. Condition pa kayo sa kuyawan. Ano to motor? Biskot paot kay oy. Talgay oy. Taya ang sige ma'am, naunsa. Lubag ng chassis. Oo nga ino, ang mga tawa na bugo pang tawa na gud kay mukuhag mo tigkas yung motor breeder. Sayangan sa kwarta. Ang motor kwarta ko kini utang sa tungtur ko. Away siguro inutang yun to. Kay klat. Oo gali no. Kung ako'y pakanon brand new si Kanan dito lang sa brand new. Bahalag utang basta Danyo. Oh nya imo ang pangalan. Wala taga balo na. Tag-ulir na siya to. 2018 model. Lucas ito to na. Wala. Grabe kasino. Alayo pa kanino. Grabe kasino na kayo. Hayop ka Nakalimot ko, pre. Nakalimot ko. Naku, ihatag sa inyo ha. Pang snacks ninyo. Ay kana. Gamay ragod sa kalibo. Ay sa kalimo pre. Tunay jud nga amigo ba. Dato. Di ana maguna pre, ang tinuod nga amigo magtinabangay. Dili kay magdinautay. Basta mo na tinabangay dili magdinautay. Dili ka daw uton kay main tao man. Baka bukal kasing-kasing. Salamat kanya. Di sa ako magdugay, matas ako. Ay ayo salamat pre. Salamat kanya. Sige. Tunga na. Kalibo. Kalibo tulo taga buog dapat 1.5. Ay pag tunga no. Talo, matawanan na. Kuripot kayo. Mahatag manggaling dapat. Ipon mapilat ah.